ton. Unsa man tayo magipangita gani ha? Akong gipangita. Kanang babae nga tarong. Nga dili ko niya ilisan ug pasakitan. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Buhay kong ito ay Uy, ton. Unsa man na? Dula ko susi. Ah, di lang kag dula-dula og susi. Maayo na lang ni. Usi-usi akong gidulaan. Dili para sa akong ex. Nga akong kasing-kasing. Iya ra gidula-dulaan.